Tulo ka mga kawani sa Lapu-Lapu City Hospital ug usa ka regular employee sa City Treasurer's Office nagpositibo sa malaglahing surprise drug test. Si Luan Mirundina sa report. Atol sa General Assembly sa mga doctors, nurses, institutional workers ug marshal sa Lapu-Lapu City Hospital kagahapon sa buntag, gipaubos usab sila sa surprise drug test. 290 tanan ang mga kawani sa Lapu-Lapu City Hospital apan kay managlahi man ang shift sa ilang duty, hinungdan nga gihimo sa duha ka hugna ang surprise drug test. Sa unang batch nga 156 ka mga kawani, tulo kanila nagpositibo sa initial screening. Hinuon ang resulta sa initial screening, ipaubos pa sa confirmatory test. Samtang sa surprise drug test nga gipahigayon sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention Conclosap sa 86 ka mga kawani sa City Treasurer's Office niadtong Setyembre 5, usa kanila ang nagpositibo. Usa kini ka lalaki nga regular employee. Hinon gipaabot pa ang resulta sa iyang confirmatory test. Matod ni Lapu-Lapu City Administrator Attorney Danilo Almendras, kun usa ka regular employee ang magpositibo sa drug test, ipaubos pa kini sa due process. Dili sama sa mga job order personnel nga matangtang gilayon sa trabaho. Kung ang resulta niya sa confirmatory mo na gihapon, kanang given the option nga magpa-rehab. Ang regular no wagi mita sa due process kay again part man ano sa executive tenure sa regular, unlike at naman the other cases before nga job order, there's no executive tenure. Just this morning, upon informing our HRDO and our city administrator, adun nami ipatawag nga closed door meeting with this personnel or ato mga empleyado sa City Hall by next week. Ang sunod-sunod nga surprise drug test sa nagkadiyang buhatan sa lokal nga hagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gitumong aron masiguro nga way ni usa sa mga kawani ang nalambigit sa illegal nga drogas. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.